and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Oh, okay. Sige. Magkapauli ka. Okay, salamat. Sige, tagin. Salamat, Sofia, ha? Huwag tayong pa. Ihato ti kape. Ayaw na. O, salamat. Arin ako. Sige, Amping. Dispinoria, gid ka siya. O, kala, si Mr. Martinez. Asa naman siya? Hala, nakainom na pas coffee. Oh, well, sakto na siya sa kabukwet. Naibaw siya kung sa'y husto, kung sa'y dili. Mo na'y ginatawag nga, duwa sa kinabuhi. Okay na, magkapauli na ko. Niyan ako susi mong kotse. Yes, Kati. Gagi, husto na lagi. Maulit na lagi ko. San? Ulit na ko. Oh, okay. Ang sanang oras, Alas 10. Okay. Matuko, ha. Pagkawalan ko di kabot sa amo. Oh, sige. Pagkaunti ka. Asa naman to si Janice? Ay, ito naginang mo beer. Sa liguan ni siya Ay, oo, bitaw. Ay, inom sa. Kadiyot lang. Saan mo rasa ron, be? Alas 10:20 pa. Okay. Sa'yo, pre. Inom ko sa kutilya, God. Pawa sa uhaw ba? Okay. Sige. Si Janice ba? Nangan beer ba gida ini mo? Antod ron. Ragi. Sapa ka, de. Ay, prangka kita siya, eh. Prangka kayo. One night stand. Okay rin siya. Ikaw ba? Tuom sa din ka na. Nga kumidyantim ka na. Garaon ka ng bayana. Di manggod, nagsigim, nagdaig ni mo, samtang nag-show. Nya, nagpabilin pa kuno ang iyang imuha di ay. Nagpabilin pa ang imong macho nga lawas. Ug iya gid kang crush. Ay, naku. Uy, bay. Yan naman. Huwag man gani kung magbinuang ka niyan to. Karoon na noon, nadako na akong anak. Daga na si Claire. Usap. Aw bitaw no? Mo sa tungo no. Niya, magbinuang na noon ko. Ay, sige, okay na. Kuwanti kag beer be. Sige. Paliw ko ha. O inig ka alas 11:30. Muhawa na ta. Igo sad ba nga mo-off si Kati sa iyang trabaho. Kana. Sakto gid bay. Sige na, magkuha ng beer to. Okay. Pero tawag si, ko na declare na tawag. Nawag ra ba to nimo samtang nag-show ka? O mo ba? Sige, akong tawagan bay. Hello? Pa? Ay, Declare! Nahuman namin show. Paabot na namin sa oras, ha? Timing mo na kung off na si mama sa nimo. Okay, pa. Amping ka. Sure na. Pa, dako kong halin. Uy! 20 kaset sa tuslubuwa. Ang atong mga puso, nahurot sad. Ang mga nukos, longganisa, nahurot sad. Uy, wow, may nuunak. Nahurot sad ang tulo ka case ng soft drinks. Very good. Sige pa, amping sa pag-drive. Sige, nak. Sure kayo, nak. Bye. Oops. Hello, Kati. Hagkante ka. Dali na mga naog na ta. Niyan ako sa amo? Dali na. Napunta na ita. Dali. Oops. Dali. Taysa. Hala. Dili lagi na ang Mumbai. Alasahon, teka. Hala, Greggy nga naman eh. Ano pag-usap ba? Hala, uy. Paingon mata o kwarto, ani. Yes. Niya natas pultan sa kwarto. Ay. Maglisan kag able. Ako nalay able. Okay. Oops. Ala, uy. Nganong ni aman taon ta din. Greggy.
Saba na. Taysa, ayaw na. Nga naman. May CR na ako. Mag-CR. Okay, magkuyog ta. Tana. Dili na ko baso ng akong buhok, ha? Okay. Hindi na ka baso ng buhok. Ang sabon na sabon. Ayaw lang. Ako lang nagi. Wala, ang bilang ng sabon, be. Ano naman siya? Ako na sa sabon mo. Uy. Gipon anak ko usa ka grande. Uy, sakto na po eh. Ay, okay pa kayo eh. Pisan di ka. Layo pa kayong oras. Si Janice eh. Sige, paantaw ni mo eh. Imo pala ng chicken and joy. Sakto pa kayo. Short time lang. Pabadlang ko di pa yutik na Yung son mo, Joy. Indulhensya ba nang makalipay kag tao? Ang gawis na ako nimo. Makalipay gina. Oo, muna yung gingon nga. Hit and run. Hit and run. Tuluan ko ning binuang ka. Sige na. Bi, ipisan di ka. Ricky, sama niyo eh. Para man kadakaw sila tig 150 ml. Dali na. Unyara. Nga naman. Magtuwa pa ko. Ha? Nga kung iwitik-witik ang akong dila. Sawaan niya ay. Asar. Musta na. Kaya sama ko kunin mo. Uy, mabuhian ni mo. Ari na tas kama. Kaya naiyak ko Naiyak ko. Lagi. Sos man ka. Sagyaw na ko dali. Dali. Ako dunggan imong gigunitan. Dili. Natingkang akong dunggan. Kati. Last chat. Mani ba yan? Last chat. Ang bebe. Lawata. Oo. Uy! Hala! Nahug ang baso o nabuak. Gusto lang. Ay, ilisdan na to. Nga naman to eh. Nabuak ng baso nga. Nahaplot man. Nahaplot man sa akong kamot. May munta na akong pagkagunit ito ba eh? Hala. May dautan kang tilmadon ang mong hitabo, bayotik. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!